karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play. Nya. Unsay tubag? Oh, sira ko na bahala ninyong duha. Hala ka, bossing. Basta nung ipakasal, cute kasi mga mahang kang Miss Lariang. Tungkol kay doon na siya ay apo. Way makapugos na ko magpakasal kang dira. Wa. Bisan unsa pa ilang buhaton. Dili ko magpakasal ni Lira. Mo na na'y problema karon. Kay imo man ko siyang gihilabtan. Mauna nga may problema gyud ka. Bitaw. Lain sab kayong paminahon kundi ni mo barugan ang pagkamabdos karon ni Miss Lariang. Basta. Di pa ko gustong magbinyo. Ay, di ka magminyo. Pero barugyang imo pagkaamahan sa inyong anak o ka nang ipasalig sa imong amahan. Oh, bitaha yun ay natay inahan oy nga makatabang sa tong problema. Mulungag yun gamay. Kung manawag og usab sa papa. Ingna nga di ko magpakasal ni Lira. Ako nalagi siyang gisultihan. Og miingon siya nako nga dili ko mabalakan niya. So, wala ko'y problema. Kay kaya ra kaayo sa imong amahan ang inyong problema. Gusto gid ko nimong hagiton ha, Ian. Pues, makita nimo. Dili ka makalingkawas na ako. Mahimo kong tipik sa imong pamilya. Sa gusto mo o sa dili. Oh, Miss Lira, ikaw na? Oh! Ako ng Sedes. O gusto ko makigsulti ni Tito Ed. Nasuko ba si papa sa dihang nahibaw siya sa kong problema? Wa man siya misuko. Pero, mangandam kang daan. Oh, unsa sa naman sa gipahaba ni mo, ha? Huwag magpahaba sa mong amahan, uy. Ako lang siyang gisultihan sa tanan mong gisulti. Ako man siyang gisultihan nga dili ka ganang magpakasal ni Lira. Unya, unsa may tubag niya? Huwag man siya matupag. Nangutana siya kun nga nung dili ka ganan nga magpakasal ni Lira. Unsa may imong gisulti? Ako lang gisulti niya ang imong gisulti nga doon na kay laing babae nga nagustuhan. Hangtod ka na? Imong gisulti ni papa? Oo! Aron kompleto niyang informasyon. Sir? Naray mong redwine, sir. Yanong imo magisultihan nga doon ako'y babaeng nagustuhan? Ingon man ka nga ako'y makisulting papa nimo. Oh, ako na lang gilaglad ang tanan. Sortihin na lang may kung kinsa ng bayhanang imo nagustuhan, bossing. Hoy, Ian. Kung tinuod man nga minyo ng bayhana, ayaw na ipadayon ng imong gibati para niya, uy. Magbuot di ka. Nga siya man ang nagustuhan sa kong kasing-kasing. Ayaw pagbuot, ma'am. Magbuot man ka. Sige, padayan sa imong bisyo, bossing. Ipisi ko, tonto. Okay. Muipis na ang tunto. Lira, anong niya makasbay? May importante lang kong toyo ni mo, Tito. Bahin na mo duha ni Ian. Bahin sa sa ka na, Lira? Bahin nila mong duha, Tito. Tito, dako kayo kung problema karon. Problema? Unsa ba di nahitabo ninyo ni Ian, ha? Na problema ka ba sa akong anak? O, Tito. Na problema ko niya tungod kay mabdos ko sa imong apo. Mibabdos ka gyud di ay.
Yes, Tito. Inyo ba ning gisabutan ni Ian nga magbato na kamong anak? Kukuan. Nasipiyat lang yun mi, Tito. Mao nga may mabdos ko. Unsa may plano ni Ian, anak? Ngano ikaw magkaroon ng unang misulti nako? Wa na mo tubag si Ian sa kong tawag, Tito. Buot ipasabot nga huwa sa malipay nga mimabros ka. Gusto ba ko sa akong pagduda nga huwa malipay si Ian nga namabros ka? Ambot lang. Ambot lang, Tito. Pero natural matingali nga masipiyat gud mi kay uyab gud mi. Mao na kanay kasagarang problema sa mga premarital sex. Kasagaran musangko gyud sa premature nga kaminyon. Tito, tabagi ko. Dili mahimo nga matawang amo baby ni Ian gawa siya amahan. Kinahanglang sabutan na ninyo ni Ian. Kung gusto siya nga magpakasal na mo, wa ko'y supak. Pero kung dili pa siya ready nga magpakasal nimo, aw ato na sab siyang sabton. Ano yung asawa na pala ni among anak? Gusto ka bang ipakuha ko ni bata, ah? Kung nimo na ipakuha, undang sa pagtrabaho sa akong kumpanya o palayo sa akong anak. Pero, sa balagi akong buhato nining bata, ah? Ipakatao siya. Ug unya na nato hisguti ang inyong kasal ni Ian. Ayaw ka bala ka. Inig katao sa bata, may sustinto na siyang makuha gikan kang Ian. Ako na ipaduguro nimo, Lira. Og mahimo kang mupuyo dinhi sa bahay. Tinuod ka, Tito? Oh, tinuod. Maabdos ka na. Og sorry nga irresponsable ra kayo ang akong anak sa nahitabo nimo. Salamat, Tito. Ayaw ka bala ka. Magigsulti ko kang Iyan. Pabuta lang ang iyang pagpanawag nimo. Kiyawa yun ni mo, bossing, oy. Iyaraw ka man ni mong red wine. Atagi kong mas isog nga wine, be. Dili mahimo. Kung di man mahimo. Kay, wamatay dang wine nga isog. Red wine raman. Ay. Oh. Oh. Ang imong amahan ang nanawag nako. Hello, Ed? Naaba sa imong duol si Ian, Alexa? Di aman. Magkisulti ka? Palihog. Gusto kong magkisulti niya. Okay. Ay, ulos problema lang yun ang gihatag ni tawhanan ako. Hello, pa. Diri karon si Lira sa bahay. Oh. Unsa man yung imong plano sa kahimtang ni Lira? Mabdos naman ni sa imong anak. Kuan pa. Kadang... Wa kay plano para niya? Unsa? Wa di mo damhang mahitabo ni. Kuan pa. Kadang... Careful mo, good me. Mabdos na siya. Nasipyat na mo sa inyong kakiat. Unya, unsa may plano nimo karon? Di ko magpakasal ni Lira ba? Kung mao man kana ang imong plano, atubangan siya. Pauli karon dayon diri sa syudad aron atubangon nimo ang imong problema. O unsa may imong gipasalig niya pa? Mipasaldig ko og sustinto sa bata. Pero bahin sa kasal, kamo na ang angay magsabot ana. Dako ka na iyan. Gamitag imong utok aron matarong mo sa pagpadagan ang imong kinabuhi. Okay pa. O sige, pauli na mo diri sa bahay. Apin akong ato na lang kita permis sa isla, bossing. Kung wa pa rin akong problema, tuwa pa ta karon dito. Kinalang imong atupangon ang imong problema, Ian. Dili kay ang imong amahan pang imong pasulparon ini. Di ano bitaw ta? Namauli na ta. Nagpasabutan nga atubangon na nako ang akong problema. Kana ba? Kisa man na babae nga naakaroon sa mo kasing-kasing, bossing ba?
kuan lang kanang unang literal lang siya panganang hisguti. Hoy, hoy, Binoy. Tarungan ang imo pag-drive. Ay pagsigig panarap og chismis. Ay lami man ko ng chismis, bossing. Lami na kun kanabitong labi na kanang chismis bitaw nga igat-igat. Lami kay na piston. Nena ta. Di lagi ko magpakasal ni Lira pa. Wa ba din ta kay plano nga pakasta nimo siya? Nganong imo mangi pamabdusan? Aksidente ng pagkamabdusa. Okay. Dili na ta magbasulay pa. Unsa magi plano nimo karon? Imo naman kasyang nasaran og sustinto. Aw, igo na na. Kinahanglang adtuon nimo si Lira sa ila. Pasabta siya sa imong mga plano aron dili ta magubot. Pagsabot mo kung magpakasal ba gyud mo o dili. Period. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!